Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan diha no. O karon diha no, adlaw rong Lunes, September 30, tuig 2024. O karon diha no, mag-upload ta og kini ang akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Ako lang na siyang gidugtong, giusa lang nako. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Tabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Gian, 44 anyos, minyo, kasado gid mi sa kanhin akong bana, og may tulo mi kabuok anak. Pero 15 years naming nagbuwag ron. Taga Carcar City, Cebu ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa birth certificate sa akong kamanghurang anak nga gusto na kong ipausab. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, ngano dili man gyud nako makontak ang number ni Eldred? Asa naman di ning tawhana oy? Ang iyang mga kauban sa trabaho, gisuwayan na nimo kontak. Ang iyan ang mga suod nga amigo ma. Pero wa man kuno sila magkuyog. Sus, pastilan. Asa nam da itong bana mo, oy, Gian. Nanong wa man sa taon mananghid kung may lakaw aron di ta mabalaka dere. Magmotor-motor ba to? Simbako ka taon og na disgrasya to. Simba ko taon na uy. Walang untay-untay daw tang nahitabo ni Eldred. Si Ann nga akong amiga. Hello, Ann. Hello? Asa ka? Dias bay. Daan pagid ko nga dili to ikaw. Ha? Nakita ng kumotor ni Eldred ganiha, uy. May backride siyang babae. Ha? Abi na kung ikaw. Apan, blan ba buhok, uy? Ug medyo kulot. Bisan og nag-helmet pa, nakita man ako ang kulor siyang buhok. Moong nanigurok og tawag nimo. Kay basin pud ba og nagpa-blan kasi imong buhok. Si Eldred? May laing babae nga gipaangkas sa iyang motor? Uy, asa man kadto sila, uy, nga daghan magda. Dako ang backpack sa babae ug may bag sa mga gibutang sa tubangan sa motor sa Eldred. Basta kay kargado gid sila. Day, salamat sa imong pagtawag ha. Putlon lang una na to ato pa nagsulti. Kay may susihon lang ko. Kadiyat lang. Oy, Gian. Asa man ka? Oh. Gian. Ngano ka? Gibiyaan namang Eldred, ma. Wala iyang mga butang. Unsa? Nganong wa man ko makabantay, ini. Nganong wa man lang ko makamatikon ka nagbinuang na desen ako. Ngano man. Diyos ko.
Nga nung amsag ko kabantay ano eh. Nga nagbinuang na di ay si Eldred na ako. Kinsa man sad ka ang maong babae. Ay, bisag ako, day. Murag wa man gusnaw ni Eldred nga mamabay, uy. Kumpiyansa ra sad siguro kay ka. Magunsa naman lang ko ini ron. Ug ang among tulo ka mga anak. Kaluoy nila. Kaluoy sa akong pamilya nga naguba tungod lang sa babae. Nga naman, Eldred. Nga naman. Gibiyaan ko sa kumbana kay mikuyog siya sa laing babae. Gibiyaan ko niya ug ang among tulo ka mga anak. Sukad sa iyang pagbiya, single mom na ko. Mao nilarga ko sa Cebu aron sa pagpangita og trabaho para sa akong mga anak. After 7 years, nakauyab ko si Cesar, usa siya ka ulitaw. Og nitabang siya og suporta sa akong mga anak. Nilabay ang pila ka tuig ni Mampdus ko ug naglisod ko sa pagpanganak. Unya, Sar, unsay nahita po? Nganong dugay man ko nakaanak? Naluyan ako sa kasakit, Cesar. Lisod ko no ang imong pagpanganak. O, i-refer ta nila og laing ospital sa syudad sa Cebu. Kay di nila kaya din eh. Unsa? Kung mauna, makagasto taog dako. Mangita tagpaagi. Mangita kong kwarta. Ang akong PhilHealth. Gamiton ko ang akong PhilHealth. Ha? Ji, Oy, ni ana di ay ka, Cesar. bibiya ko ganina samtang wa pa ka matawhi. Aron sa papangitag kwarta. Ug salamat sa Ginoo nga sa pagbalik na ko. Migawas na lang atong anak. Ayun na og kabalaka. Gi-cover na sa akong PhilHealth ang akong pagpanganak. Tingali gamay na lang atong bayranan. Sar, pasaylo ako. Wa makada sa imong apelyido ang atong anak. Unsa? Ngano man? Kay gigamit man ako ang akong PhilHealth. O ang akong status dito, married naman. Nagpa-change status man ko sa una. Nagdaan ako sa apelyido sa akong pinakaslang bana. Sa ato pa? Ang atong anak? Apelido sa imong kanhimbana ang gida? O, og siya ang nakaregister nga amahan sa bata. Unsa? Awa, Papa. Kamaon na ko masayaw TikTok. I-play dayon ang TikTok sa imong cellphone, Papa. Mama. Na, kadiyat ha. Pabida, Pabida din siya siyang papa, sige na. Awa, Papa. Uy, si Sar. Huwag ka malingaw sa imong anak babae. Gisayawan ka, Lingaw man. Apan sa papel, dili ako ang iyang amahan. Cesar. Ipausab na ito ang apelido sa itong anak, Ji. Kinahalad nga makadaan na isa sa kong apelido. Gustong ipausab sa akong kaipon karon ang apelyido sa among anak. Kay apelyido man gud sa akong bana ang gida sa among anak, tungod kay gigamit nako ang akong PhilHealth sa akong pagpanganak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Ang live birth sa among anak sa akong kaipon karon nagda sa apelyido sa akong kanhing bana. Mapausab pa ba ni ngadto na sa apelyido sa tinuod gyud niyang papa? Ikaduhang pangutana. Asa man mi muduol ani aron mapausab namo ang apelyido sa among anak. Kinsa may among duulan og mga pila man sad kaha ang among magasto. Ikatulong pangutana.
15 years naming nagbuwag sa akong bana. Og wa na ko mahibaw og asa na sila karon sa iyang babay. Makonsider na ba mi nga hingpit ng buwag sa kaminyoon? Ikaw pat og katapusang pangutana. Mahimo ba kong magpaano nga ako rang usa? Kay wa man ko mahibaw og asa ang akong bana. Mas gamay ba unya ang akong magasto? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gian. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner nga medical doctor ug ako, juris doktor. Mo'y muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Ay na mo pagdugay, ay dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magtatapo karong adlaw ato ni si Gian. Gian. 44 years old, minyo, kasado gyud kuno siya sa iyang bana. Kung may tulo ka mga anak, apan 15 years na ning nagbuwag sila attorney. Punto legal ang problema ni Gian. Sumasa na bati na niya sa drama, no? Unang pangutana ni Gian, ang live birth sa among anak sa akong kaipon karon nagdala sa apelyido sa akong bana. Mapausab pa ba ni ngadto na sa apelyido sa tinuod gyud niyang papa? Hay, kadelikado. Ngano man, mayun jud kung delikado kay weird kayong imuhang sitwasyon. Ani ni ha, ang kaning sa live birth manggod nato ang atong ibutang dinha kung unsa ang tinuod, unsa ang sakto, and ang tinuod is ang papa niya is ang kanang ipong kaipon karon. Ang problema lang nato is this, ang balaod sad nato niingon pod nga ang bata nga gianak sulod sa kaminyoon gi-assume nga ang papa ang imuhang bana, no? Unya, mo nang imuhang ibutang kay kung ibutang pod nimo og lain nga apelyido, exhibit A manggod ng birth certificate sa dokumento nga nakabuhat ka og kaso nga adultery. Kay nakaanak ka sa lain nga lalaki. Kay nganong dili man siya ang imong bana ang nahimong papa dinha or amahan anang bata nimo. Ikay inahan nga lain ang papa pero lain imuhang bana. So ako conflicted kaayo ko dok ug unsay angay niyang buhaton aning hitabua kay kung imo nang usbon unya ang imuhang bana dili baron mo mag-ayo og buot basin ikiha kag adultery ang kanang birth certificate ug imong ipausab mo'y gamiton nga dokumento pagpamatuod nga nakasa gyud ka nakalapas kas balaod no. Ako ang suggestion ani mao ni better gyud unta nga I don't know kung sa inyuhang sitwasyon sa imuhang bana karon no ug mutugot ba siya nga maunay mahitabo nga ipailis kay lisod man pud for the husband dok. Kay ako puy bana nganong musugot man ko nga magbago magdala ni sa akong apelyido makapanunod pa ni siya nga alien man ninako di man ninako tagtungod unya gibutang na hinuon mauna kung mutugot ang imuhang bana ug maayo ang inyuhang relasyon na lang after mo nagkabuwag. Pero the best way yun para nako is magpaanal unta ka. Magpaanal. After ka maanald, dinha na lang na ipausab ang kanang record of birth sa imuhang kamanghuran nga makorrected na nga mauna na ang papa. At least nakagawas na kas kaminyoon. Nimo. So, annulment of marriage due to psychological incapacity. No? Or kung mapas man gani ng divorce law sa Senate, kay naa naman na sa Senate, tanaw na tog unsay kalaki anig, mapasar ba gyud na, then maybe you can avail of that pohon, if not, paanal usa ka, and then usbo na tong apelido sa bata. Alright. Sa ikaduhang pangutana, asa man mi muduol aron ani papausab namo ang apelyido sa among anak. Kinsa man ang among duulon ug mga pila masagkaha ang among magasto Attorney Elaine. Under normal and regular circumstances, pwede gid kang muduol lang sa local civil registrar. Magporkorekta sa entry, no?
adto didto nya nay mga requirements kana kung dili unta weird ang imuhang sitwasyon kani kay naamang guy complexities naamang guy mga apan na ay mga komplikasyon sa imong sitwasyon kay lagi minyo ka, but you can go to the local civil registrar kung asa na rehistro ang record of birth sa imuhang bata, patambag og pangonsulta didto pero most likely balibaran gyud ka. Kay medyo delikado na nga sitwasyon. But go ahead and talk to the local civil registrar. Kung mo okay sila, dili ra man na kayo dako gasto kay di man ka moadtog korte ana, no? Pero kung moadto kag korte, kinahanglan gyud ka og mukuha sa serbisyo sa abogado para mo represent nimo. Alright. Sunod nga pangutana. 15 years naming nagbuwag sa akong bana. Ug wala na ko makahibaw og asa na sila karon sa iyang babayi. Makonsider na ba mi nga hingpit ng buwag sa kabinyoon? Dili gyud kay ang Pagyapon. kanang inyuhang bond ang nagkupot gyud ana ang marriage certificate man. Unya ang kaning marriage certificate di man ni parehag resibos Jollibee mapapas. No naamang gyud na kinahanglan gyud ka magpa-anal regardless of 15, 20, 25, 50 years na mong buwag in physically, no, in bed and board. Kung wa gyud mo na anal ug samtang buhi pa ang usa ninyo, minyo pag yud gihapon mo. Dili gyud ka makaingon nga hingpit mong buwag sa kaminyoon. Annulment pag yud or death of one partner is the only way to terminate the contract of marriage. Why expiry din yung marriage Why na? expiry in town? Ug naa pa nagminyo ko eh. Di ba? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutan nato ni. Mahimo ba kung magpa-annul nga ako rang usa? Kay wala man ko mahibaw ug asa na ang akong bana. Mas gamay ba unya ang akong magasto? Actually the same raman no nga imuhang magasto kung ikaw ra gyud ang dapat mo file kay dili man na pwede nga magsabot-sabot mong duha nga magpaanal mo kay di man na pwedeng sabot-sabot ang kaminyoon, di pud pwedeng sabot-sabot ang buwag no. So kinahanglan natong ipakita sa korte nga way collusion, so mas maayog ikaw unya kung wa nakakabaw kung asa siya pwede man last known address lang nato unya mag-summons lang ta by publication. So pwede kang muduol no og abogado, pwede kang muduol og mga legal alternatives for women to help you in your annulment case. Mas maayo pang magpaanal na lang ka. No, kay 15 years na mumbuwag pero physically ra ang papel wa, so di gyud ka totally free. Di sad ka pwede maminyo. No, so mas maayo pud na nga maka-move on ka, magpaanal gyud ka. Alright. Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din highapon sa atong programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat. Ug Maayong adlaw. Handumanan sa ka awit. Wise man. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Daisy. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Can't help falling in love. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa San Carlos City, Negros Occidental. Ang ganang matatampo nagdasangan nga Daisy. Uy, Daisy. Regards ra mga ako igagaw ni mo. Kinsa ikagawa pa? Ay, higher batch ko na to.
Si Franco ba? Kaya bito kaniya? Ah, ikaw gid Ali. Basig binuang na to, uy. Binuangot down. Kailangan ka sa akong igagaw, no? Ganahan ko siya ni mo, day. Kaso, mauwa mo siya ni mo kay bright daw kay ka. Nya. Gwapa ba yun? Hoy. Unsa na chika diha? Ha? Unsa man wala ko'y labot aniran? Nawa lang gani kog kadiyot kay nagpalit kog snacks, daghan na kay mong storya diha. Wala day Zoe, uy. Nga akong igagaw, banggoan niya si Franco ba? Nang-record sa itong gwapa nga amiga, si Daisy. Ay mao ba? Uy, day, gupuhan na bagi ko anang Franco, day, ay. Kung manguyab gani siya ni mo ba, sugta dayon, ha? Anugon? Maato palang unya na slain. Day. Lizzie, thank you ha. Nawagi ka mo balibad sa akong invitation. Okay ra, Franco, uy. Tanaw na ko ni mo, buotan man sad ka. Pasensya kayo nga, narati ka din ni Mada sa fast food restaurant ha. Kung saon mo, may kaayos budget good. Sa ako raning allowance, di sa ko gustong mangayo nilang mama o papa ani. Franco, okay ra kita ayo. Di man sa ko himili og kaon. Sige na, mangaon na ta. Then, human, mga natag sini. Okay? Disi, taw-taw dun sa gyud nga nagsigit ag kuyog. Pwede ko manguyab nimo? Franco ang tinuod. Nakagusto man sa kunimo tungod kay buutan ka. Ug tan-aw nako responsable pag-cute. Oh. Kinsa ka babayhana ang dili makagusto nimo sa? Tinuod? O lagi. Gisugot na ti ka. Yes! I love you, DC. I love you too, Franco. Gabi ngisi, Ay, hapit man maabot sa dunggan. Uy, ikaw ba? Wala lang yung kailaing trabaho, no? Basta vacant na to. Magsige na lang yung kag-atubang anay mong cellphone. Sila naman sa akong igagaw, day. Ay, wag yung nagtela itong amiga, oy. Uy, mao ba? Kamu na di si Franco? O, day Zoe, kami na. Wow! Uy, congrats, day! Hala, uy, lahi rag yun. Daisy, uyab na di ay mo ni anang Franco? Ayaw na lang pag-deny. Kay dunay nakatug-an ako. Huwag yung ka makapugong sa imong gibati, no? Graduating ka na ra ba? Tingalig mauraw niya na rason aron mapadong sawa ang among kahago ni Papa ni mo. Maisaad na ako. Di na mahita po. Doon na may kasabutan ni Franco mga dili gyud magpadahang to, dili bi makagraduate. Ay siguro alang gyud na, Daisy. Kay mapatyan ka mag-isamahan ni mo ba? Nahibaw na ra ba ka to? Mao na, Franco. Kung mahimo, di lang kita magpakita og affection din sa campus ha. Namoy tigsumbong ni Mama. Mao ba? Sige. Waray kaso na ko na, DC. Ang mainong dano na ako, nakita. Uyab na taga. Basta baya di ka magpinuang na ako. Pinuang ko taon. Kabuang sa dako no nga magbinuang ko sa Beauty and Brain sa campus. Sus, atik. Promise, DC. Di tayo kabinuangan. Mahal ka. Mahal kayo. Mahal sa kay tika, Franco. Og nisalit ko nimo. Congratulations, babe! Dali aras panahon nyo. Muna kanus alang itong nanguyab ka na ako, di ba? Maugid, babe. Karon unom na takatuig ug niya. Graduate na gyud kog college. Mao cute. Proud kay ko nimo, babe. Ikaw po. Proud kay ko nimo. Sige lang. Ikaw na po ang sunod mo graduate. Thank you! Congrats, Franco! Uy,
kasuyo kayo mo ay. Walang kupas na pagmamahalan. Salamat ninyo ha. Nako. Ato ta sa amo ron ha. Maghikay sa mama. Babe, thank you kay ha. Nga wag kang balibad sa akong hangyo nga musuri din sa amo. Siyempre, ingon man ka na ka-importante ng istorya. Huy, kulbaan ba ako? Unsa din na, babe? Babe, mular ka kos gawas. Babe, so, magkalagyo day ta ini? Oh, babe. Sige lang, God. Total, para man ni sa atong ugma ang akong buhaton. Babe. Oh, ilang ka magod. Oo. Doon na pala gani ko nga malayo ka na ako. Muna na magkikumot ang akong dugan. Babe. Ilang na. Nabitaw Facebook bitaw. Pwede na ta magtawag-tawag, God, para mawagtang sa kamingaw ba? Pero, bitaw, babe. Basta ba ha? Eh, pangitaglain dito. Dagan na pagkwapa dito. Babe, promise. Di na may tabo. Hmm? Imo magkukungkihakan. Babe, pasagti ko, please. Pasagti ko sa kubuhaton. Babe. Sa ating pagmamahal. Day, gamay na lang gid ang atong antuson. Makagraduate na gid tang tulo. Pila na lang gid in taon ka buwan. Magyod. Happy kay ko para na tong tulo. Oy, friendship goes gid kay to. Mao lagi. Oh. Uy, ngano ka, uy? Grabe, hagpanghupaw, ah. Ninot magulod na ko niya pa lang si Franco in graduation nato, no? Ay, hala no. Okay na nabis. Manawag na to di mo akong igagaw. So, dili mag-guol, okay? Grabe na ginailang gugma, eh. Grabe na yun. Grabe, mura kami niyo na magiging tao ni atong amiga si mo igagaw, ali. Saba mo, uy, pataka lagi mong tabi. Congratulations, Nato! Finally, nakagraduate na kita! Yes! Finally, nabayra na gid tanan atong kahago. Mao gyud. Guys, sige na ha. Muli sa ko kay manawag to si Franco na ako. Mangluod unya. Oh, laoy na all. Saba ay. Ano? Ato nga ang ani unyo? Ay, sige lang. Manawag na ko later ha. Mag-abot ang tanin nyo, okay? Bye! And congratulations, Tato! Babe, congratulations! Happy kay ko para nimo. Thank you, babe. Thank you. Pero, nindot unta ko naapa ka din hiya. Babe, sige lang good. 1 year na lang atong paabuton, di ba? Yes, babe. Yes. Gimingaw na kay kunin mo. Mas gali ako. Gimingaw na sa kay ko nimo. Basta ba naaragid ko din nagpaabot ni mo, babe. Love kay ta ka. Love sa kay tika, babe. Gaon sa naman ka, ha? Wa pa ka mag-ilis? Maglaag man ka mo ni Ali ug Zoe. Oh, lagi. Di tabay ako ganahan mo, kuyog, babe. Kay basin, masamok imong una-una ba nga naglaag-laag ko din eh. No. Babe, okay rin ko, ha? Gusto ko nga mag-enjoy ka. Reward na lang sad na sa imong self ba? Nga nakagraduate na gyud ka. Okay? Sige, babe. Thank you. Mag-prepare sa ko, babe, ha? Kay nag-text tapos sila na ako. I love you, babe. I love you too, babe. Oy, Daisy, nagunsa pa man ka diha, oy. Nakay bisita din ni, oh. Gailis pa ko, ma. Nanangid baya ko nimo ha. Manglaag meron nilang Zoe og ni Ali. Ay, oh, lagi. Pandali diha. Ganina karaman diha. Ato ba nga sa ningin mong bisita ka diyot, kay importante ko, no? Lagi-lagi pa daw na ko gawas, ma. Babe, congratulations! Franco! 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 Hilak ka magod.
Wa ka malipay nga ni anak ko, ha? Akot kay ka. Ingon ka usap pagkakatuig. No. Isulti lang ako to nimo aron i-surprise ti ka. Nay. Gahapon na gyud ko naabot, babe. Babe, I miss you. Babe. Kasweet gid ani nga akong sinagaw eh. Nahala, sige. Biyaan una ta mo, ha? Thank you, aning chocolates, Franco. Excuse me. You're welcome, ta. O kani, para nini mo. Ay, thank you, babe. Thank you. Happy kay ko nga ni agit ka ron. Thank you. Para good. Tay pasa. Ano naman? Bulaag ka na sexy kay magsulob. Agoy, di gini pwede na ako, babe, ha? Ha? Sexy day ni. Nag-dress naman ko, babe. Di man kinamupo, oh. Siya ba yun? Joke, Roy. Babe, free kang musulob sa gusto ni musulobon, okay? Oh, kunay pabongbuang dia, mag-ampon lang siyang daan. Neso, sa bugero. Tara na. Naa silang Ali ug Zoe sa venue. Ha? Wait, ha? Ay, kung ing na nga, kahibaw sila, ani? Yes, babe. Ikaw rin wa mahibaw. Hala, no. Ay, ikaw, Mike, ikaw mo surprise, babe. Believe ko ni mo. Siyempre, ikaw na guna. I love you, babe. I love you too, babe. Wise men say Dili gid ma-explain ang akong kalipay atong hikayon na. Ug wa na ko'y lain pang pangayoon sa Ginoo. Karon, minyo na ni Franco ug may duha na ka anak. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Daisy nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan. Can't help falling in love. like a river flows. Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni Ining Tolomanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bakay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag